Laing hugna na sab sa Peace and Order Drive ang gilusad sa Cagayan de Oro City Police sa nagkadiyang barangay sa downtown area. Sobra 20 ka mga individual ang gipang tikitan ug ang uban gipang dakop tungod sa mga giatubang nga kaso. Ani report ni Cyril Chavez. Adlawng Miyerkules, pasado alas 7 sa gabi, tibuok pwersa gikan sa nagkadiyang police station ang nagpahigayon og Peace and Order Drive sa Barangay 17, 18 ug Konsolasyon. Sa maong drive, nagkadayang police operation ang gilusad sama sa anti-illegal drugs operation nga miresulta sa pagkadakop sa usa ka individual, pag-implementar og warrant of arrest kung asa upat ang nadakpan, pagdakop sa tulo ka mga individual nga nakalapas sa RA 10591 o paghupot og illegal nga armas. Duha ka individual nga nagduwa og illegal number games. So, sa kini ka initiative ni Cagayan de Oro City Police Office para pagpahugdan or atong mga campaign against mga illegal nga mga buhat, especially sa atong AORs. Uban sab ang Regulatory Compliance Board sa LGU sa operasyon kung asa gipangtikitan ang upat ka mga tawo nga nag-inom sa pampublikong lugar og 12 ka mga individual nga naghukas-hukas gawa sa ilang mga panimalay. Naam na sa atong ordinansa sa syudad nga kining mga individual nga dili magsuot sa ilang upper garment nga in public places, naa sila dakpan gid sila pinaagi sa pag-issue dayon sa ordinance violation receipt. Matod sa Kokpo, kini ang labing unang Peace and Order Drive karon tuiga ug malampuson ang ilang operasyon. Natapos among drive pasado alas 8:30 sa gabi. Mapadumduman sila nga ang atong mga kapulisan ana agayod ug para pud sila ma-aware nga sa ilang tagsa-tagsa kapalibot kinahanglan di ay pud makisayod. Cyril Chavez, One Mindanao.